Hello sir. Unsa may papel karon sir nga imong nakit-an papel sa micro entrepreneur sa ekonomiya dinhi sa Sugbo karong tuiga? Hello sir. Oo. Sir Perry, unsa may nakita nimo nga papel sa ang rule sa micro entrepreneurs dinhi sa ekonomiya sa Cebu nining Mga tuiga sir? micro-entrepreneurs na to. Mm. Ah, paano ako masulti, no? Ang bisag asa nga kalibutan, ang kadaghanan jud sa mga negosyo karon kani mga small business, matawag na to na nga small, micro, unsa pa diha. Basta mga negosyo nga mga usually kanang gidala lang sa pamilya o nga gagmay ra kaayo sila mga gipang kuha nga trabahante, 5, 10, dako na ng 20 ka tao. Now, mao kini ang kinadaghanan nga pangnegosyo sa tibok kalibutan, apil na ang Pilipinas. So kung naa may pagsulbong sa atong ekonomiya, maapil gyud na ang atong gagmay nga mga negosyante. In fact, kung magkusog ka ng mga dagkong negosyo, mukusog sa mga gagmay kay magkuyog raman na sila. Mhm. Unta mo saka gyud nig maayo karon kay ang mga gagmay manggong negosyante maog gyud na gisaligan sa mga katawhan sa ilang mga pangpatrabaho. Kay although daghan og mga trabahante ang usa ka dakong kompanya, gagmay ra man pong dagkong kompanya o men gamay ra pud sila nga dagkong kompanya karon sa Pilipinas ang kadaghanan mga gagmay. Now, ang problema ani kaya nga itong mga gagmay mga entrepreneurs, mareklamo sila, kulang sila tanalopi, kulang sila og mga abilidad sa unsaon pag-market sa ilang product. I think kitanaw kina sa atong gobyerno daghan kitag micro entrepreneurial loans program, mga technical assistance program sa DTI. So dili lang kini madali pero ako nakita nga kini gitagad sa atong gobyerno. So makaingon po nga sir nga katong giingon nimo nga gi-cite nimo nga usas mga problema ang katong unemployment pinaagi niining kining pinaagi ni katong problema sir nga imong gihisgot mahitungod sa kanang unemployment pinaagi niining mga micro enterprise makatabang gyud sir ug sulbad. Yes, sir, sa katapusan mangayo mi sa imuhang mensahe sir alang sa atong mga kaigsuunan. Pengunan ko nga mayong ta kining pagdagan karong tuiga nga mas makusganon pa ug nga kadaghanan sa ang isang katawhan makaapil pag ambit sa unsay kaayuhan nga atong makita karon. Salamat. Sir Perry, salamat kayo ug pitsenyor nimo. Okay. So mga igsoon mao to si Sir Perry Fajardo no. Mao to iyang pagtan-aw nga bisan pa sa kahimtang sa ekonomiya no sa kanang kalibutan nga medyo naapektuhan apan dinhi sa ato naay mga positibo siyang pagtan-aw no. So nining mga indikasyon no nga ang pagdaghan sa mga kanang edipisyo pagtubo no sa atong ekonomiya mao iyang nakita nga makatabang yun in fact sa niaging tuig nilapas pagay kunta sa atong target sa growth rate no. So mao na nga positibo siya sa ekonomiya dinhi sa ato ang sa Pilipinas ug sa ato ang dakbayan nga malambuon ra gyud nining tuig 2013. So mga igsuon atong basahon no ang pipila ka mga comment sa ato ang mga igsuon pinagi sa ato ang Twitter account. So ang atong pangutana unsa may imong gustong mahitabo sa Pilipinas niining 2013 no. So niingon ni dinhi si kanang Danilo Cañete ningon siya nga mas maayo ma-eliminate ang corruption no unya nang hinaot siya nga maayo ra ang dagan. So gikan to ni Danilo Cañete. Unya naipipila po dinhi no niingon sad sila nga kanang maayo ra gyud kuno kaayo ang ilasang pagtan-aw no sa dagan sa ato ang ekonomiya, dagan sa panggobyerno dinhi sa ato ang dakbayan. Bisan pa nining umaabot nga eleksyon apan ilang nakit-an nga maayo ra gyud no kay karon tuiga
o karong panahon na nakita na nga dako gid kayo og papel no ang ato ang panggobyerno labi na gid sa pagpalambo o pagpatubo sa ato ang nasod og dakbayan. So mga igsoon, mo break una ta alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga daghan mga admit sa ospital iniguman sa Pasko tungod sa taas nga kolesterol? Research nga gipahigayon dito sa US nga ang maong panghitabo tungod sa grabing kinaunay sa adlaw sa Pasko. Ako si Pagtubig Christine, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang pinakaulahing mga balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Naluwas ang 228 ka mga pasahero ug 63 ka mga crew sa MV Zamboanga Ferry sa George and Peter Lines didto sa Dumaguete City. Ang maong ferry boat wala makadunggo tungod sa grabing kakusog sa hangin dala sa bagyong Auring. Walay na balita nga naangol tungod sa insidente. Sa katapusan, unsaon pagsugat sa bag-ong tuig? Pangayo o giya sa Ginoo aron malamdagan. Kini ang pahinumdom ni Cebu Archbishop Jose Palma sa mga Subuanon sa pagsugat sa 2013. Bisan pa man sa kagubot sa politika diri sa Subo, matod ni Palma angay mapasalamaton gihapon kita sa pagkasantos ni San Pedro Calungsod. Ug maukad to ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas! Paring Vic, long time no see. Asa naman kagatrabaho karon? Pre, ikaw man day na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Iskala ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gyud na apply. Ug laing pagid pre. Naasig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mauna mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Moto niya agyud ko sa USGR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, mahitungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center, mahimong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas! Kahibaw ba mo nga sa unang quarter sa tuig 2012 ang ekonomiya sa Pilipinas mitubog 6.4%? Giingon lang remittances sa mga overseas Filipino workers kun OFWs ug ang pag-usbong sa mga outsourced BPOs ang nakapasaka pagbalik sa ekonomiya sa nasod. Ako si Pagtubig Christine, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Nakita ba kamo og mokarga sa inyong mga dagkong mga kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang gotong Southern mo itubag sa inyong panginhanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo ug paingon sa Cagayan matag Lunes,
Huwebes ug Sabado. Samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong motawag sa Gotong Southern Cebu Branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila Branch 527-6977. Mga igsoon, atong takna alas 10:43 mga igsoon, no? Ang time check dalit ka na to sa Jolly's Bake Shop. Okay, balik ta, no? Atong basahon ning pipila ka mga comment, no, sa ato ang mga kaigsuonan. By the way, kung buot mong padangan sa inyong mensahe, kung ipaagi ninyo sa ato ang Twitter account, ang ato ang account mo ni, no, twitter.com/Rafi org.ph, no? So twitter.com/Rafi org.ph. So kung buot mong padangan sa inyong mensahe o gusto mong paambit, no, sa ato ang tema karong budaga mga igsuon. Atong basahon, no, gikan ni Ethelbert Uwano. So ang atong pangutana, what do you want the Philippines to be in 2013? So niingon si Ethelbert Uwano nga, soaring economy but above all, peaceful local election. Nya, matud pa ni Ken Rodriguez Taarup, niingon siya nga bullish economy, more secular, less hegemonic. So mo na iyahang comment mga igsoon. Unya si Agnes Embel Jimenez ningon sa siya nga less hungry people. We can progress as a nation if most of our countrymen are starving, no? So mao po na ang kang Agnes Embel Jimenez, less hungry people. So matud pa ni Roncel Vusa, ingon siya nga unbiased election and a fair government, no? Unbiased election and a fair government. Nya ingon sa siya nindot unta kung daghang mga trabaho. So gikan to ni ronselvosa.com. Unya ngita pataha sa ato ang mga kaigsuonan ngin padangat. So giawhag sa tamo, no, nga mo padangat sad sa inyohang mga mensahe. Matod ni Jesser Crescencio, ningon siya nga deal donation for Typhoon Pablo survivors. Okay. So, mao to mga igsoon ang pipila sa ato ang mga paambit, no, sa ato ang mga igsoon pinaagi sa ato ang Twitter account, no, sa Rafi. So, padayon, no, ang amo ang pag-awhag kaninyo mga igsoon sa pagpadangat sa inyong mensahe pinagi sa atong pagtukit hotline sa numerong 256-1679 o baka sa 255-5754 o kung mogamit mo og mobile phone ang atong numero 0932-859-5919. So kana amo mong gipaabot sa inyohang mga mensahe sab. Okay, taud-taud mga igsoon, atong mahinabi, no, si Attorney Gloria Ramos, kasabtangang environmentalist o co-founder sa Philippine Earth and Justice. Aron iya sa tang katagaan sa iyang panglantaw mahitungod sa kalikupan kun environment mga igsoon. So makaingon ta nga ekonomiya, politika, positive ra gyud, no? Though naay mga ginagmay siguro nga mga challenges apan ma-overcome ra ni, no, magpabilin ra gyud o mayuntang po nga ang positibo nga mga kalambuan maoy mo mahitabo, no? So positive ra gyud ang ato ang mga ekonomista, ato ang mga batid, no, sa politika sa ilang panglantaw nining tuiga makaingon ta nga maayo ra gyud. So kana manghinaot ta nga magpabilin, no, ang ingon ani unya kita sad ang ato sang mindset nga mga katawhan gi-emphasize nga naa sad tay ato ang papel, no, nining pagpalambo sa ato ang lugar, no, sa ato ang syudad ug sa dakbayan. So kitang tanan magtinabangay ta, although maayo ang pagtanaw apan kinahanglan kuyogan gini siya sa pagbuhat mga igsoon ug ingon man sa pagpangaliya nga magpadayon ra gyud nga maayo ra ang ato ang kalambuan, no, daghang kalambuan dinhi sa ato ang nasod ug dakbayan.